Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala o mga kaigsuonan ni ining matamtak na sa kabuntagon. Magahimo na usab kita sa atong morning devotional. Ang kay text mabasa nato dinhi sa balaang kasulatan sa pinadayag 18 versikulo 3 paingon sa city nagaingon siya dinhi kay ang tanang katawhan nakainom sa isog nga bino sa iyang makihilawason. Nakigilawas kaniya ang mga hari sa kalibutan ug nangadto ang mga negosyante tungod sa iyang nagpatuyang nga kaulag. Unya madungog ko gikan sa langit ang laing tingog nga nag-ingon, "Katawan ko, ilikay kamo kaniya, bulag kamo kaniya, ayaw kamo pagpakasala uban kaniya, aron dili kamo makaambit sa silot nga ipahamtang ko kaniya." Kay misangko na sa langit ang nagpatong-patong niyang mga sala ug nahinumduman sa Dios ang iyang pagkadaotan, buhata kaniya ang gibuhat niya kaninyo. Balosi siya og doble pa sa gibuhat niya kaninyo. Puna ang tasa niya sa ilimnon nga doble pa kaisog kaysa giandam niya kaninyo. Sakita og paantosa siya tumbas sa himaya og kaharuhay nga gipahimusla niya kay nagsigi siyang ingon nga sa iyang kaugalingon, "Ania naglingkod ako nga usa ka rayna. Dili ako byuda, dili gayud ako makatilaw og kaguol." Dinhi dugang nato ang kapitulo 17 versikulo 13 ug 14. Nagkahiusa ang tinguha ni ining napulo ka hari. Ihatag niya ang iyang gahom sa awtoridad ngadto sa mananap ug makig-away sila sa nating karnero apan buntugon sila niya ug sa iyang tinawag ug pinili og matinumanon nga mga alagad kay siya Ginoo man sa mga ginoo ug hari sa mga hari. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat ning higayon nga imong gihatag kanamo karon nga magapadayon na usab kami sa among morning devotional. Amahan panalangin kini nga buluhaton nga magapadayon hangtod sa imong pagpadayag aron ang imong mga katawhan mamaandam ug magakinabuhi nga labing duol diha kanimo mapuno sa kahibalo ug kaalam gikan kanimo pinaagi sa balang Espiritu Santo. Pasabta kami amahan, amo kining pagadawaton karon sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. Magkapadayon na usab kita mga pinalangga kong mga kasenyor higala og mga kaigsuonan sa pagpaminaw ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon dinhi ang magsusulat Ellen White, ang away masentro sa Kristyanismo. Ang gitawag og Kristohanon nga kalibutan maoy mahimo nga dako nga sinihan ug mahinungdanong kalihukan. Mga tawo sa kagamhanan magpanday og mga balaod sa paggahom sa konsensya, sumala sa sumbanan sa papado. Ang Babilonya magpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugaw nga pakigilawas. Mahiapil ang matag nasod. Niining panahona nagpamatuod si Juan Revelador, pinadayag 18:3 hangtod 7 ang atong kay text ug ang pinadayag 17 versikulo 13 ug 14 kinutlo. Kini adunay usa ka hunahuna, adunay panaghiusa sa kalibutan, usa ka dako nga panag-uyon kahugpungan sa pwersa ni Satanas, ug sila maghatag sa ilang gahom ngadto sa mananap. Busa magpadayag ang mao nga mapugsanon, madaog-daogong gahom batok sa kagawasan sa relihiyon, kagawasan sa pagsimba sa Dios, sumala sa mando sa kaisipan. Sama sa gipadayag sa papado sa diha nga iyang gipangluto sa karaang panahon, ang nagasupak sa relihiyoso nga mga tulumanon og mga kalihukan Romanismo. Nasulat kini sa Selected Messages, Book 3, page 392 ni adtong 1891. Ang tibuok gyud nga kalibutan ang mahiapil sa dako nga panag-away tali sa pagtuo ug sa pagduha-duha. Ang tanan nga mga Kristohanon mabahin sa duha ka dagko nga pundok, kadtong mga nagabantay sa mga sugo sa Dios ug adunay pagtuo kang Hesus ug kadtong mga nagasimba sa mananap nga mapintas ug sa iyang larawan ug nagadawat sa iyang timaan. The Great Controversy, page 450, nasulat kini ni Anang
tuig sa 1911. Ingon nga ang adlaw nga Sabado mao ang espesyal nga punto nga lantugian sa tibuok nga Kristyanismo or Kristohanon. Ug ang mga punuan sa tinuohan ug mga punuan sa lungsod magtipon sa pagpugos sa pagbantay sa Domingo, ang malig-on nga pagdumili sa pila lamang kabuok nga panon sa pagsunod sa gikinahanglan sa tanan, makapahimo kanila nga datulanan sa tanang mga pagsalikway. Samtang ang mga sugo nga gipagula sa nagkalain-laing mga punuan sa Kristyanismohan, batok sa nagbantay sa mga sugo sa Dios, magakuha sa pagbantay sa gobyerno kanila og itugyan sila ni adtong nagatinguha sa ilang kalaglagan. Ang mga tawo sa Dios mokalagi og gikan sa mga syudad ug mga kalungsuran ug magatingob sila nga magapundok ug magapuyo sa labing mamingaw ug masulubong mga dapit. Nasulat kini sa The Great Controversy, page 626 na niadtong tuig 1911. Mga minahal kong mga higala, kasenyor, mga kaigsuunan o kahigalaan, atong nadunggan karon kung unsa ning balaod nga ipakanaog nga luyo ni ini aduna nay mga balaod nga bisan pas kamatayon. Ibutang kini nga balaod aron lamang ang tanang mga tao mosunod ni ini. Apan ni ay gamayng jutayng panon nga nahisulat dinha sa Pinadayag 14:12. Ani ini ang agda alang sa mga mainantusong mga balaan, sila nga nagabantay sa sugo sa Dios ug sa pagpamatuod ni Ginoong Hesus. Mga minahal kong mga kasenyor, niining takna sa kabuntagon ato nang nadunggan kung kinsa ang mopa himo ni ini nga balaod, mao bitaw ako ning sublion nga nag-ingon dinha ang Pinadayag 13 nga ang nahaunang mapintas nga mananap nihatag og kagahom ngadto sa ikaduhang mapintas nga mananap aron paghimo sa larawan sa nahaunang mapintas nga mananap aron nga ipasimba kining maong larawan sa nahaunang mapintas nga mananap. Ang luyo ni ini patay igsuon, dili na makapamalit, dili na makapamaligya, wala na'y pribilehiyo o kagawasan alang sa tanang maayong buluhaton tungod kay minanduan ang estado pinaagi sa gahom ni ining mao nga tawo sa sala sa paghimo o pagpanday og balaod nga pasimbahon ang tanang tawo ni ining adlaw nga Domingo. Mga minahal kong mga kaigsuunan, tataw kaayo og ang nagsulat ni ini dugay na niya kini gisulat og mahitabo kini sa atong kapanahonan karon. Hinaot ang Dios magauban kanato, magapanalangin, magaproteksyon na niini nga adlaw ang atong kinabuhi uban ang atong tibuok panimalay. Mahimong makaiway o mahilayo sa tanang mata nga kadaot. Katalagman, balatian o pagpakasala. Good morning. God bless us all.